kalisdanan sa pandemya na agianta. Salamat sa pagtipisog ug mga pag-ampo. Kahimsog sa lawas, palig-unon ta. Sa panginabuhi, mubangon kita. Pagbinahalay ug panatiusa sa katawhan, maoy gikinahanglan. Masiguro ang kalambuan ug kahapsay sa bag-ong dakbayan. Dave Tumulak, Mayor, malipayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig. Dave Tumulak, si Dave Tumulak, ang Dave Tumulak, wala imbag ug paglaunta.